Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa Gugma. Tora sila. May kauban siya, ay. Uy, maumang tuwa na isuntok na ko. Maortyo, may adto na sa bahay. Ugiguwas, Lili. Isuntok ka. Unsa? Panuway. Pat yun ko sa plantawanan. Unsa? Uy! Unya na ng implano ang taon na nakalakiyay mo doon yung lalaki. Unya na sa taon na doon. Ay, sa taon. Unahon na to ka na si Miss. Dali na. Ah? Dali na, tiyo. Ah? Mamalit na sa miss na. Atong dali ang pagkaon. Para makaon na tagawas. Kini. Kunya, ato di sila sundan. Naglain pag akong lawas, uy. Ha? Kung lawas ba, lain pa kayo. Ay, mo na resulta sa pangilog ni mong baso. Mahubog yun ka. Ikaw masisadan tanan ba? Na ako na sa pasangin lang ni mo ha. May bag, di na lang ka masuko di ha. Di man tuod ko ang masuko ni mo no. Kay mo kong gasto gud tanan. Nasa ka ng sinultihan nga pinakaway buot ha. Samad ka, nga untag mulalis. Mga una, kaya nagsaba di kay niya ng waiter oh. Uy, Minanawag. Tanawag kapi, pinsa na. Di ko ganang mubasa og cellphone karon. Silili na saba. Ay, nagtubaga oy. Kinanamay ba ako sa dagan siyang utok. O ikaw, bahala ka. Tubaga. Hello? Asa naman ka? Oh. Di ba dyan mga pamatay? Ngano nakis ko taman sa kagkamatayon. Madaot na mahitabo na ginimo kung dili ka mo piyag ang Arnel. Di na ko mahimo mo biya niya, Lili. Kung ganong dili man, May nahitabo na namo. unsa? O, sa tanabate ko? Doon na nahitabo ninyo? Mao na, Lili. Tunan ni nahitabo na mo. Mao nga dili na ako siya mahimubuhian pa. Panuway ka, Dalia! O gano'n ako may panuway ha, Lili? Ikaw ang unang tagyan ni Arnel. Pero ang sige buhat ni mo, imo siya gibuhian. Unya karon nga ay siya magpakasal na ako. Imo na sa siya kuhaon. Nga nang masugot man kang may mahitabo ninyo. Aron mahatagan ako siyang tinuod nga anak. O tinuod nga apo si Mami Corazon. Dakong sayop ka na gibuhat mo. Ikaw ang dako na himong sayop sa imong kinabuhi, Lili. Magmahay ka sa mong pagtalikod nako. Magmahay ka, Lili! Ikaw ang magmahay karon, Lili. Kawas pa. Huwag ko yung mahayan. Gwapo o gadunahan si Aner. Magmalipayan ko sa tibo kong kinabuhi o baniya. Hain ka mo karon! Sakitan ka lang kung mahibaw ka. Sultii ko kung hain ka mo karon! Well, gida ko ni Arnel sa Saka Native Restaurant. Dire sa dapit ka mong ipunduhan. Mga o nami, busa ayaw nami sa muka. Bye! Oh. Hello? Hello? Panuway! Panuway! Ah! Ah! Oh, bili usa tumurag na hagsa. Uy, murawag doon na hagbos kwarto ni Lili, madam. Ah! Oh, oy. Uy, tuwagin ki kasi ang kwarto, madam. Unsa may nahitabo nimo? Uy, Ma'am Dalia, ano sa mana? Nabuhat na mga gamit sa aparador. Unsa may nahitabo nimo dinhi, ha? Mami! Oh, ano ka man? Di na ginihatag ni Lili kinagosyanel. Unsa? Napunta na siya maayo sa parang sa kong kaluha, Mami. Iyan na ang gibalwa ang nakusa sa kong kaluha niya sa unang panahon. Nagkasulti magkamos telepono sa imong kaluha. Bebe, tawag siya pag-usap. Aron ako ni kasabaan. Ayaw na, Mami. Tuman na lang gusto ni Madam Miss Dalia. Aron, mahuman na ni. Ipaatubang niya ang imong kaluha. Di na nagpakita na ko sa Lili, Mami. Ang to si Nel. Dili na siya mapakita na ako.
Unya na ko na siya mapaulo din ko duha na ko. Mami, laway kayo ko. Dalia. Palayaso naman ko sa mga anak. Nayabag ng gining utok ni Arnel. Kinahalang masanta ni. Manawag ko ni Yvonne. Nga naman ang bagang ipon, mami. Ay, nakitaan ko na ang deed of sale sa house and lot nga napalit ni Arnel sa napil sa baybayon. O posibleng tuwa sila dito ang imong kaluha. Dako gid posibilidad, madam. Kinahalang mahuman na ning kabuang ni Arnel. Si Tita Corazon ang nanawag. Ngano nanawag man ni siya? Hello, Tita? Ngano nanawag ka? Yvonne, nasusi mo na ba ang rest house nga napalit ni Arnel? Uwa pa, Tita. Pero ako ning atuon karon. Muuban ko nimo. Unsa? No, Tita. Ayaw na lang una pag-uban karon. Muuna ko nimo dito. Unya, tawagan ta ka kon tuagi dito si Arnel og Lily. Apas na lang unya uban ni Belio. Kano sa kaman mo adto? Karon dayon, Tita. Humanin ni ato pa nagsulti mo ato nako. Nala, sige. Mas may namuuna ka dito. Ug balita dayon ko ha kung to ang manggani dito si Arnel. Yes, Tita. Manawag dayon ko. Bye. Bye, Iha. Kinahanglang dili may baho si Tita Corazon sa akong mga plano. Kung mapatay na nila ni Chigger ang kaluha ni Lily, una pa nako siya pahibawon nga tuwa dito si Arnel. Sige. Dugay man sila ng kawas sa restaurant doon eh. Iyon ang paglagas na tiyo. Magkuhat na ta. Amin tres kopyo eh. Okay, niya. Gisuwis man. Kopyo. Gusto na maggawas na. Uy, larom na ikit din ang ikadungan dalas katanan. Tura sila siya ilang labisa. Nayaon pa. May pagkitarong doon ako usap ng week ang gadigat. Wala lang kung tayo magdali-dali in town eh. Wag gini mahilis Kalma na tingali. tiyo, kalma na. Pero Jigger, wala pa ba tayo pambot nga mabangan din eh. Ha? Na, mo na. Wala na sab ka magagamit si mong utok. Do, ako na sab, ha? Klaro ka na, ha? Akong utok ni Sani. Ato magang batu-batuan ang kaluhan ni Lily. Kung saan mo na ito siya pag dasa loud, kung di na ito siya sakit pambot. Be, Okay, sobrang utok mo tiyo na. ada, gamit kayo. Okay mo Sige, lang. yun ang magdali tiyo. Unahon na ito ang pambot. Pero, ato unang tultulon ang gipuyan anang duha. Gusto ka? Kano siya man kung kano siya man kumasayop, correct man kung premia. Pag-ara na tiyo. Huwag kong gara, ay. Uy, Minsan, marog sila. kini, mauna ni, masudan ang yun nato sila. Karon gito mamalitog kami para sa prenup. Murag ugma na lang tingali kay sa kong tanaw. Laya man imong lawas, my love. Kasukaon pa man ko eh. Sige. Ang mayo ini, mamaulin lang una ta. Unya, mupahuway kag maayo. Karong tibok adlaw, ha? Ug ugma, mamalit na ta, okay? Kang bahala. Okay. Ikaw sa mga magbuot. Nana, nangdarga na sila. Pandara ng auto tiyo. Ha? Oo. Ay, kay panuol nila. Okay. Kinahanglang maturtulan na yun lang itong kipuyan sa kaluhan ni Lily. Doon na. Hindi ko sabiyo. Ayaw na kong gali agad. Kalma lang good. Ako may driver. Pasahero naman ka. Okay, niyanam kita sa bahay. Laos na sa kwarto, ha? Aron, mupahuway na ka. Lainigit ko kabuhi. Oo, saman. Gusto ka nga masahian ti ka? Uy, ayaw eh. Hmm. Sahi ko taon. Unsa man ka, eh? Nga na ba mo sinta man dahin ka kung mo care na ko sa imong lawas? Basta ayaw. Ay, di paghikap na ako usap ha? Sabot ka? Sige. Atlet. Narang bay. Narang sila. Wa kitalisulusura sa gayon tiyo. Ikaw? Natultulan na yun na ito ang bahay nga ilang kipuyan. Kung siya pa ba ito kiwata? Ato na nakigapon si Daya.
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!